Hi guys, maayong buntag, maayong udto, maayong gabi sa tanan. Maayong udto na day mga jay kay murag alas 12 na karon. So naghikay na pud ko sa among paniudto kay muuli to si Dudong. Alas 12 na ako naghikay kay ganina sa buntag dugay mga bata na ngaon nang snack sila. Nang snack sila mga alas 9 naman siguro alas 9. Nang snack sila. So karon maghikay kog paniudto. Kumusta ang all? Unta okay ang all. Kagabi day mga Jaino kay nagwan diri sa amo. Hinahinay lang siya pero at least nakawala-wala siya sa abog sa yuta. Yo, medyo nabasa-basa ang yuta mga Jay. Kay nag-uwan kagabi. Mga hinahinay ra gid nga uwan good basta lang siya nga nakawala sa abog. Murag arang-arang ra nga giuwan. Unya nagsalod ko kagabi sa ulan akong tubig mga Jay nga sinalo. Mao na siya mga Jay akong tubig nga sinalod, grabe kahugaw. So kana siya, ibisbis ko ra na siya sa bulak na ko niya. Bisayang man pud ni iya bu mga Jay nga tubig naman eh. So pwede man ibisbis sa mga utan or bulak, ako na siya ibisbis niya sa hapon then ako ni siyang pulihan sa tubig. Wala na akong ipayabo sa mga bata kay pang bisbis na ko sa utan. Tungod ni siya sa kuan, sa atop ba abog kay ang atop. Kay pilmiro pag nga uwan mga Jay, so mao ni oh. Grabe ka lubog. Pilmero nga ulan kagabi medyo na kuan bi mga Jay na wala ang abog yun. Ganina sa sayo ti ko na nilhig kay lagi lami kay panilhig kay walay abog unya nagbulad ko diri sa isda. Nagpalit si Dodong gahapon sa isda. Akong gibulad, nagkuha ra ko mga Jay sa pila ka buok. Akong gisabaw kagabi dayon nang uban akong gibulad mga Jay kay init man kaayo. So akong lantawon akong gibulad. Diri oh. So nara mga Jay oh. Sin akong gigamitan pag bulad. Kanang sin ako din ang gihugasan ayo pling. Ako din ang gihugasan ang sin. Ayan ako siya gibulad. Nakaging na kay na siya mga Jay oh. Pwede na siya iprito. Ugma puhon ako pa na siya ibulad. Ayan din ako siya balihon para umana din na siya. Kagabi ko ra dito siya gimarinit daan ako tong gihinluan dayon gabi dayon. Ako siyang tuluman sa suka good nga dili kaayo aslom dayon akong gitimplahan giasinan gibutangan ako og magic sarap ako din gisulod sa ref so gay na sa buntag akong gipatulo din ako din gibulad so lami na to siya mga Jay. Nagutro kog bulad kay ako ganay sa akong bulad atong niagi nga gikaon sa iring. Ang iring mo yung nag-unag kaon sa akong bulad mga Jay nakagahapon. Nangumpra man si Dudong sa hingo o gamay sa among baligya kunuhay na may papalit na lang din ko sa iya og isda kay medyo brato-brato pang isda karon kay kanang kuan sa ngalan ng dulom pa ba dulom wala pay bulan so brato pa ang isda nagpapalit ko sa iya kagahapon 2 ka kilo namuto akong gibulad tanan sa tong sudanon karon oy. Mag-harvest ko og sikwa mga Jay kay mag-adobo kog sikwa or patula, magwa tagalo. Magkalo ta kay mag-harvest ko datong sikwa kay mag-adobo kog sikwa kay among sudan kagahapon mga Jay nga kato akong giluto sa udto na apa. To asarip na initon ko ra to dayon mag-adobo kog lain nga utan. Kay lami gid basta na ay utan. Dani ko mag-harvest okay nagkanam-anam na ni akong sikwa dani kaguwang. Wala na ni gerbisan. Makani itong mga bata din ni ate magpadala ko dato sa ilag. Pling tagaay ko gunting pling da. Dami kini adobohon mga Jay. Sabaw-sabaw nga pagka-adobo oh hapit na magguwang oh. Nana gani nagguwang diri sa ibabaw wala na akong nabantayan di ay nga. Guwang na siya mga Jay na oh. Kana guwang na siya. Nara guwang na kaistanan siya. Di na siya pwede utanon. Napadami ah. Guwaon ko ni. Mag-adobo ta karog sikwa. Puro sikwa tong adobohon. Itabangan kog amigas mga Jay kay akong isaka dito ang nasa ibabaw oh. Nay isa dadto oh pero dili sana ko kwaon kay medyo gamay-gamay pa na siya.
Tulo ka buka akong nakuha. Napadani atong kuhaon. Ambi dahil gunting nga oh. Gahay kay balion. Pero isa oh. Dagan ni kay amigas mga jay. Tara guntingan na. Napadani oh. Oh, hindi ko nakita dani. Kani. Kana isa. Yato gitabangan ni kog amigas. Tapos napato dani pangwaon tanitanan kay maguan man gihapon ni maguwang. Nara oh diri sa luyo oh. Maguwang gihapon ni Pling kay init kaayo. Nara, putol na. So daghan among harvest mga jay unom ka buok. Tuna ka. So kung dala mga jay ang isa to ani Sherin. Unom ka buok akong nakuha. Init kaayo akong kalon biling grabe nakakatulak kong gibati ba. Tabangan kog amigas. Nakailis di ko sa kung sanina mga jay kay grabe ka. Katul akong gibati pa. Tabangan kog amigas pag saka na ko dagtong sikuwa. Katul kayo ka nang amigas nagkagmay. Grabe sakit kay mamaak. Katul nga sakit nga unsa ba. So mo ni tanan sikuwa akong nakuha oh. Unom ka buok so ako ni siyang adubohon. Ako sa panitan kay para ako din siyang adubohon mga jay. Wala ni siya isagol-sagol kanira tanan. Adubohon ko ra na siya. So karon mga jay, ako na ning panitan ang sikwa nga akong gi-harvest. Uban gid ani kay dili na panitan kagisan tara daw ni siya din. Kita ko dani uban bitaw kay dili nila panitan. Yung panitan man gud nimo siya gamay na ang mabilin. Pero medyo guwang naman gud ni ako ano mga jay oy. Sikwa. Pilar akong kuhaon. So pilar akong gamiton pagpanit mga jay para dili kayo baga ang pagkapanit. Kay kung kutsilyo mangud mga jay, gamay na kay kabilin sa kuan. Sikwa. Dami gani siya sugbahon pero lugayan ko sa sugbahon mga jay oy. Mo bitaw ka dia ating malan lagi ka. Kami kani siya butangan sa tinapa mga jay or misuwa pero kaning ako dili ko na ni butangan og tinapa. Kanang adobo ra gid ni siya nga sikwa ra gid tanan. Kay pinobre ra man ni atong kuan luto serye karon mga jay pinobre ra ba. Unya way siguro unya mga jay tungas ni sa bukid. Kay lantaw na mo didto ang kahoy nga among isalog sa katri. Kaya kung pwede pa to siya isalog, ligon pa, magkuha mi ni Dudong para pang salog sa katri. Abanon tamuon niya tagtunga sa bukid. Ginahan bas durog gaon dani gabi na adubohon. Hindi kani siya adubohon mga jay. Wala kung similya day diao nagsimilya day ko dani day magtanom ko utro na. Melag na pa di ako mga similya. Wala gihurot sa manok o kay. Nagsimilya ko dag mga utan di para ting uwan-uwan na anak ko po'y matanom. Kapoy kay mga jay walay utan oy. Ganahan kag utan nagpalita pa sa utan. So naman na siya og panit mga jay ako na siyang butaron. So ako na ni siyang butaron mga jay. Para ako na din siyang malutso. Dali ra kani siya lutuon mga jay kay dali basta dali ra ni siya lutuon. Ganahan kong luto ra ni sa iya. Wala ni siya ihugas-hugas kay limpyo man pud ni atong kuan. Bagong harvest man ni atong patula. Magsamot man gud ni siya magtubig kung hugas-hugasan pa nimo.
So ako na lang din hugasan mga jay kay basig makaingon mo ba nga magutan ko hugas-hugas charos. So ako na lang din siyang hugasan kay para mawala yung mga anik-anik nga abog. Pwede magyapon ni siya magtubig kay sabaw-sabaw tam ni gamay. So daghan na kay akong na kuan o nabutad pero pagkaluto na niya niya kay gamay ra kay ni siya mga jay. Magamay ni siya niya pagkaluto dan. Ay, nangausik na siya mga jay. Gamay kaya akong sudlan na. Samukan kayo akong mga manok. Sige, latay-latay dan yung lamisa. Akong panakot mga jay kay ahos ra. Ahos ra ko ipanakot. Na may Bombay dito pero kay nagtipid man ta, charos. Ahos ra akong panakot mga jay, di na ko butang Bombay kay basta lang siya na humot-humot. Na may Bombay dito mga jay pero kay 5 man kayo ang Bombay. Abi nyo mga jay, among tindahan no kung magkuha mi na to sa among baligya nga gamay, amo ilista oy kay amo ring bayaran pag magsweldo si Dudong. Para nga dili gid mapurdoy among tindahan. Lista dabok mga jay ang among kuhaon sa among tindahan. Kay gamay pa kayo mga jay unya. Sige ra kag kuha, sige kag kuha, wa kay bayad-bayad na. Isara kasi mana mga jay, hurot imong baligya. Ambi na ng oil di. Nagkuha mi dito og oil og ahos og toyo o. Bayad na siya mga jay. Dili na libre. Isugod na kog luto. Medyo gibati na dai kog kagutom kay sayo kay ko namahaw. Sayo kay ko nagmata. Nya kana sila akong mga bata kay dugay na sila ng mata udto na pud na sila namahaw alas 9 na sila kapinapit na alas 10 sila namahaw sumunang di sila bali-bali sa paniudto nga magdali. Sila nang bali-bali sa paniudto kung gipanggutom pa na sila nang girak kuan na sila nang reklamo na sila nga gutom na kayo pag suguon ninyo. Busog man na sila kay udto na sila namahaw na muna walay kuan nila way dagan reklamo. Nagpainit na ko og oil mga jayo maglunod na ko sa akong panakot nga ahos. Ako na ilunod ang ahos sumpa sa wakwak. Muro na akong panakot mga jay ahos ra. Pang pahumot ra siya ba? Abig usay giluto ahos sa kay gipisa. Dayon si kuwara nga utan masunog na. Masunog na kong ahos. Napit na mga dyan. Abig yung sa giluto baka grabe nga kuan tingog. Dili ko na ni siya sa bawan kay nagtubig na gid sa mga jay. Ako sa rin ang takloban. So ako na din siyang lantawon mga jay. Nagbaw siya mga jay, wala ko na siya sa bawi og tubig. Yara nang kaugalingon nga tubig, samot na kay akong gihugasan. So nagtubig gid siya. So ako itom ahos na nasunog. Ako na siya butang tuyo. Pleng, kuhanin ko dito ginisa mix pleng. Siyang tuyuhan mga jay. Luto na din siya mga jay. Ana ra ka simple among sudan for this video. Adobong sikuwa. Dami na ni siya mga jay. Di na ako butang oyster oy. Ako ang butang oyster. Pero pwede mo siya butang oyster. Gasto na. So luto na siya mga jay. Dayon. Luto na siya mga jay. Dayon ako din siyang haon. Butang ko sa tupperware daan. Okay, para dili ko nun sa iring. So muna akong paniud to mga jay oh. Nagkuha ko og utan. Dayon napadi nabilin kay si Dudong unya. Magkaon to siya. Muli na to niya launa din akong luto. Yellow corn din niya mong luto nga naay bugas sagol. Then atay isda nga giskabitsi dayon andiri. May sudan diri nga man kagahapon sobra nila kagahapon oh. Wa nila nahurot ako din ang giinit. So munang pares ni Dudong unya diya sa yan sudan.
Pamanidtom na ko mga jay, diri ako sa gawas magkaon. Kaya init kay dito sa sulod. Grabe kay init among sulod mga jay. Dito gani mi sa gawas galong agan. Sukad sa pag init-init, dito mi sa gawas galong agan. Kaya init kay sa sulod uni ang abog ba diri sa amo sa sulod tanan ag libot-libot. Grabe kahugaw among balay dai na puno sa abog. So magkaon sa ako mga jay. Akong loto. This is, O Lord, and stays over to receive from the bounty to Christ, O Lord. So, mga onsa mi mga jay, update tara mo niya pag makauli na si Dodong. Nagready na day ko mga jay, nagready na mi kay mo adto na mi bukid ni Dodong. So, tara mo update ganina pag panidto ni Dodong. Adto na di ay ready ng person. Na excited na ba siya na kay guban daw siya na. Agoy. Tungas na rin sa bukid guys. Siguro may maglantaw sa kahoy dito. Pero kung nami maangayan dito nga pwede isabog sa kaptari. Magdala mi pagtupong. Naming dalan diri pa sa bukid to. Abot na dahil diri sa bukid mga jay, mao nila ning balay nila ni Dodong. Disiminito na. Luwag-luwag ang trabaho ni Angkay da. Mao din nga kahoy din ni mga jay oh. Mga sa ilang balay. Yan mga lansang da. Yan mga lansang. Maligon pa kayo da. Na pwede pa magamit ang sin dani na da? Gabok na kayo ang sin. Pang kusina lang ni siya or pang tangkal nga sin. Pwede pa oh. Kuan naman gabok na. Gabok na. Bungkagon ni mo? Kana day na area dana mga jayon ay motor dana ang balay nila ni Dodong sa una. Di amin nagpuyo sa una. Gapuyo mi diri mga pila ka bulan. Nagiguba na nila kanahugmo. Mag-ukay sa midani mga jay update tara mo niya pag mao man namig ukay sa kahoy. Ikuan nagi siya. Isilbi katig-katig nimo ba? I-arrange lang daan diha para imo nang imuan day katig-katig. Pwede gyapon. Labon na nanggigan si Suy mag-dragging ho. Papitan nimo. Ha? Papitan nimo. Ni kan mag-dragging ba? Kinsa si kuan? Bana nila lang. Mga ligon para mga kahoy mga jayo sa log di ay ni sa balay sa una diha. Naligon pa uban kahoy dani. Daro ni mo tanan dai? Tanan dani. Kuwang ni mga punay ko ibili ni mo ba? Tabler gani. Atay. Ano mo karon do epek. Kahoy na daw gihimo namin na bayo. Sada pra pa mga kahoy dani na Rex. Ano? Dani mga ligon pa. Atay puro na to kahoy ba. Sunod na sad. Dito di mo patong baon. No, kahoy yun. Ano? Hindi mo ta ato tong kati atong atron taghimo kani nga kahoy atong gamiton. Inya pa ning gamit na. Gabok ra gyapon ni dani da.
Nayon tani pagkuan. Pagkuha. Okay, pakarga tani kay din silbi kay. Sada ka diri mga day hangin kaayo. Kani kay katulgan diri pag maudto ba kaya ang hangin. Dagan mga balay diri. Mga ikan diha pa ingon dito sa ibabaw. Dito. Ang mga balay. Lalang manggod na da. Ang tulong diha da. Mo din tanan among kuan mga jay. Oh, among kahoy nga nakuha. Pakarga na lang ni namo sa motor kay di namin karga dato sa among motor. Maligon pa kayo. Dami kay diri sa ila, grabe ka hangin. Risko kay hangin. Update day mga jay no, nakauli na day mi diri sa balay. Unya mo na ang mga kahoy nga among nakuha dito. Ang uban gisalog na ni Dodong. Nagdala day mi kaganina og 5 ka ingani oh. 5 ka ingani unya mga nigpis among gidala nga. Ingani 5 ka ingani among gidala. Nga mga nigpis. Dayon gipakarga na mo ang uban sa iyang igagaw sa motor kay di na mo makaya og bitbit mga jay kay bugat kayo ni siya oh. Mga bugat. Gipakarga na lang namo sa iyang igagaw dayon. Amo na lang dayong giplitihan. Kay para di nami mahasol og hakot-hakot ba. Nagdala rami kaganina kani akong ipangdala oh. Mga nigpis. Uban dani na ana didto gisalog na ni Dodong ang uban. So ako din siya ipangwaan og lansang. Kay daghan kaayo lansang mga jay. Ako din siya ipanggikan sa lansang. Ngani oh. Ako ipang-ubok. Si Dodong to sa sunod panday na siya. Mga salog din dito daan sa balay sa una nila ni Dodong. Maraming salog dito sa una. Sa kwarto may salog. Ito na gisalog na ni Dodong katorang isa ka ang first floor sa kateri may masalogan ni Dodong karon mga jay kay gabiin. So ugma na pud niya tiwason sa hapon basta lang mga jay ba nga nakita na nga nasalugan anam-anam kanto na man din siya mga jay kay hapon naman kundi pa lang hapon mga jay pwede gusto humanon kay hapon naman mga jay so ugma na sa tupuhon niya humanon dagan pa kay mga lansang kung pang kalingawag ibot ang mga lansang ako dagisandig dito kaganina oh dagan kay mga lansang dito mga jay may problema kada tun saon paglukat ang uban day dami nga mga gahit kayo ibuton ako rang gipang piko wala na ako gi pang ibot mga jay kay mga gabok na kay lansang uban ba mga bali na salaan na kuno kayo ning kahoy sa ila pa daw ning papa ni sa lulo pa ni Dodong nga kahoy maabtan pa sa apo sa tuhod batawo kuha ni siya dani umano ni siya kuha sa lansang da bisangit yang kuha no sa ibabaw niya na to si Dodong diri sa taas kung naman na siya og salog nag-brown out na diri sa amo ang ngit-ngit kay brown out so muna nang salog ni Dongski sigo na kulangan gabas pleng nasalugan na ang first floor ang second floor wala pa mga jay ug man sa nipon sa hapon kay hapon na siya mga jay ting bahog na sa mga dragon ni Dodong mahog na ni si Dodong uy gabasa mga ba ito
Abi nang to sa gawas imong gabas. Uy, Hmm. di ba rin mahuman ka na yun na? Hapon na oy, alas 4 na. Ay, bago man alas 4, alas 5 man dapat ba? Naman na karon ah. Para umapunin luan ni. Birin din sila matulog. Mga karaan na ginakawin mga jayo kanabang. Sundang nga, sundang. Wala pa man may ikapalit ay sundang. Hindi. Wala pa may ikapalit sa po mga jay, so magbanig sa sila dani. Banig din bedsheet. Ang importante lang dili sila sa salong matulog kay ang mama ni Dodong concern kayo nga dili sa salong di pa katulog. Bubog ila mga sanina diya oh. Wala nang arin silang sanina. Kani sanina din ni Mikmik. Sanina na siya diya ni Mikmik unya. Kagubaon na biya ni oh. Pandayan na sad nako siya utro sa iyang saninaan. Mga gamay lang siya nga dala lamisa ba. Pwede nila mahimong lamisa ang ilalom. Tahanan sanina ni Mikmik. Sundang ba? Yung masaya na sa bata dira wala pa na nga arins. Mahuman ni ilang katri dire. Pag mahuman na ni ilang katri, amo sa dining hinluan dayon. Kaya din ni ma-arrange ilang mga kanina. Pwede pa daw siya katulog dire kay katulog daw siya. Hoy, taas lagi dito oh. Wala lagi natupong dito oh. Wala pa. Ay putlanan pa na dia. Sakit guys. Ang amon ta mga jay kani diri sa ibabaw dili na sa lugan. Duyanan sa bitanan lang na dia sa duyanan no, ipaduyan lang siya. Dili siya sugot kini daw siya katulog sa duyanan. Nabalag mga gabok nga kahoy gay mayuman sa iyang papa para mahimuan lang silang katri. Kaya wala mi pom ikapalit. Pwede ra man ta sila wala dili himuan sa katri. Diri ra sila sa salong matulog unya kay wala mi po mga jay bugno kong salog. Ano nga naka-decide iyang papa nga maghimo og katri. Pwede na matulog una si ate dire. Kaya naman na iyang katri. Ayaw na kuno kay nga salog mga jay. Kay sa among katri walay salog, ako ray nagpanday. Uy, yan. Ah. Daga, maridor na. Bukan ka. Kantor. Pero mga baga man, Wala. ha? Wala yung marad ba? Wala naman ito. Liman ingani. Kani man sa niyo. Ay, papa! Papa! Papa man, nahuman na na ko. Dali ka. Ago! Baga man imong salog. Bugo! Baga kayo sa salog. Tapos butangan man gyapon ani Papa Dia ulan sangan man Papa Dia para makusgan naman. Angit ng dulo. Ano, di na lang magko ano? Pinanglakas. Talaga wala na yung mga ligir dyan. Angit ng dulo. Hala. Gansang. Ay, wala man. Nao. Para mang nilansangan mo dani yo. Mububuhon ng mong. Ay sa kahoy. Kapaligid. Muna day nang update mga jay sa katri nga gi sa lugar ni Dodong. Humana day siya sa lugtanan diri oh. Sa ubo ay sa ibabaw. Abel po diri sa ubos. Ya wala pa ni siya nahipos dani wa pa nahinluan kay kulangan pa ni siya diri oh. Breast diri sa kilid. Liha dan dito sa kilid. Butangan pa po ni siya diri og hagdanan. Diri nga side hagdanan. Kay para nga pa nimo saka sa ibabaw na hagdanan dani nga side. So ugma na ni pohon mahuman na gid siguro ni ugma pohon diri. Wala pa na akong ipango ang mga kahoy. Okay, ugma na ni pohon diri pag mahuman na ning panday ay na din namo hinluan. So man gina siya salog. Ang katudeng gidala namo, ang katudeng gikuha namo nga kahoy dito sa ibabaw. Sibo na gid kay sanan siya dani mga jayo. Naay nabilin dito mga upat ka slab or tabla pang diri gito sa kilid, pang siding diri sa kilid. Ang buhatan ni Dodong siding diri ra sa ibabaw, ang sa ubos dili na. Kay basin unyag kanang magliho kay ang matulog mga jay ba mahulog, so kinanglan nga butangan siya og siding diri sa kilid. So mara na mga jay ang update sa among for today's video namo karon.
So update ra mo og mapuhon. So dire na ko taman. Thank you for watching. Babos. Og see you in my next episode. Bye bye guys.